Oktubre 23, 2025. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Mianhi ako aron sa pagdilaab sa kalibutan, ug pagkaayo unta kon kini misilaob na. Dunay bunyag nga ako pang dawaton, ug dili ako mahimutang hangtod matuman kini. Nagunahuna ba kamo nga mianhi ako aron pagdalag pakigdait nganhi sa kalibutan? Tug-anan ko kamo, dili pakigdait ang akong gidala kundili pagbahin-bahin. Sukad karon ang usa ka panimalay nga may 5 ka sakop mabahin, 3 batok 2 ug 2 batok 3. Ang amahan makigbatok sa iyang mga anak nga lalaki, ug ang mga anak nga lalaki makigbatok sa ilang amahan. Ang inahan makigbatok sa iyang mga anak nga babayi, ug ang mga anak nga babayi makigbatok sa ilang inahan. Ang ugangang babayi makigbatok sa iyang mga binalayi, ug ang mga binalayi makigbatok sa ilang ugangang babayi." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.